Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pinalangga ko may igsoon, mabutong katawan sa Dios. Si ibo lamang nga nang buntaga o magpasinog kita sa mga ginikanan sa mahal nga inahan o si San Joaquin o si Santa Ana o susama nga kita usab magpasinungog buhi man umitaliwa na sa atong mga ginikanan sa atong mga ginikanan sa Papa o sa atong Mama nga punta no makawadan sila sa ganti silang pagpaningkamot ilan sa pagpadako kanato o karong adlaw siyempre kay Sabado manusab ato sa pasidunggan itong mismo nga inahan o ginahan sa atong manunubos si Santa Maria. Ugaron kita mamahimong angayan nga makadawat sa gitagan ng grasya, maghinulsol kita sa atong mga kalapasan. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas sa kong dako iyamot, sa unang-una, sa pulong o sa buhat, sa ulat pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nga muyo ko kang Santa Maria, kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, ang inyo kami ampo, sa Ginoong atong Diyos. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasalun sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo Dios, sa mga katigulangan, imo gihatag sa mabulang Joaquin ug Ana, ang grasya sa pagpagaginikanan ni Maria, ang inahan sa imo anak nga nagpakatao, pinagi sa mga pagampo dilang duha, itugot usab nga madangat namo ang kaluwasan, nga imong gisaad alang sa imong katawhan, kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hariban kayo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Busa giadto ni Moises ang katawhan ug gisudlan sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Ang tibuok Israel nagdungan pagtubag. Buhaton namo ang tanan nga gisulti sa Ginoo. Gisulat ni Moises ang tanan nga gisugo sa Ginoo. Unya sayo kaayo sa buntag sa pagkasunod adlaw, nagtukod siyag halaran sa piilan sa bukid ug nagbutang siyag napulog duha ka bato nga handumanan alang sa napulog duha ka banay sa Israel. Unya nagsugo siyag mga batan-ong lalaki aron paghimog mga halad nga sunugon ug pag-ihaw og turong baka aron ihalad ngadto sa Ginoo alang sa usa ka halad sa panaghiusa. Unya gikuha ni Moises ang katunga sa dugo ug gisulod sa mga dulang. Ang katunga gisablig niya sa halaran. Unya gikuha niya ang basahon sa kasabutan ug gikusog niya kini pagbasa ngadto sa katawhan ug silang miingon. Tumano namo ang tanang gisugo sa Ginoo ug sundo namo siya. Unya gikuha ni Moises ang dugo nga diha sa mga dulang ug gisablig sa katawhan. Siya miingon. Mao kini ang dugo nga naglig-on sa kasabutan nga gihimo sa Ginoo uban kaninyo sa paghatag niya niining tanang mga sugo. Ang pulong sa Ginoo. Halari ang Diyos, ug usa ka sakripisyo sa pagdaing. Halari ang Diyos, ug usa ka sakripisyo sa pagdaing. Ang Ginoong Diyos misulti,
gitawag ang yuta. Sukad sa pagsubang saad mo, hangtod sa pagsalo. Gikan sa Siyon, hingpit diha sa katahong. Ang Dios nagadanag nga mahimayaon. Halari ang Diyos, ugo sa kasakripisyo sa pagdaig. Undo kang akong mga sulugoon sa akong atubangan. Sila nga nakagsabot ka nato, pinaagig sakripisyo. Ug ang kalangitan, nagasangyaw sa iyang katarong. Kay ang Diyos, mauman ang maghuhukom. Halari ang Diyos, ugo sa kasakripisyo sa pagdaig. Ihalad sa Diyos ang pagday, agig imong sakripisyo. Ug tumanang imong panaad, ngadto sa labing hataas. Unya mo tawag ka kanako, sa panahon sa kagulanan. Luwason ko ikaw, ug imo akong himayaon. Halari ang Diyos, o sa kasakripisyo sa pagday. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa mong pagtuo, ug gagaga kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlog ikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaan ko ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, apan kamo, pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata, makadungog sa inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini, daghang mga propeta, daghang mga tao sa Dios, upod gayud unta mutan-aw sa inyo nakita, panula sila makakita, pumamati, unta sila, apan wala sila makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gaygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, karon di ang adlaw o sa lukop-tibo kalibutan, o ang adlaw sa pagpasinuog sa atong mga lolo o lola, World Grandfather and Grandmother's Day. Buhi pa ba ang inyong mga apuhan? Apuhan yun. Di lang ginikan ako, hagbayrang wa na. Hasta ganing iyang maigsuon, hagbayra. Nahurot na. Side sa La Rosa o sa Alcantara, sa Bacos, na pa'y daghan. Ligon gini mga Bacos. Sa ako sang amahan o ginahan mismo, ang simple lula sa akong mga apo, kay nanam sa ko'y apo, dili ako mismong apo ha, anak sa akong pagumangkon. So, apo gyapon ako. O, ang akong ginahan o amahan, hagbayra, akong amahan, 1969, lumusabaw, tos puok sa Talisay. O, lugay na. Niya, ang ako sang inahan, 2008. O, unya, makaingon ko nga, dili tingali ko ako kasinati kay kung reliyoso pa kay ito ko kamahan, simba ko to di, sa kong nibawaan nga, responsable kay isang bana. O, responsable nga bana.
kay may man siyang provide, good provider man siya. Bisag na ibawaan ako nga pag-chicks ko no kayo, padungog na ako sa akong mga silingan, kailan niya, iturog ko kay naong, turog ko kay sa naong, mata, murag, pwede mo sa, pwede mo may kaliwat ka turog ko, Indiano ba, Pakistani ba, but din sa kakong liwat, kaliwat ko di patanon pa, makakuhaan lang, minus-minus na itong naong, tiguang na takay, tiguang naman sa pero bisan og maito siya nga provider akong amahan. Tinol ko nga nasa to siya mga kanang mga pati. Dito ko itong palahubog ko kay ito. Palahubog, di lang palaino. Di nun magmaoy. Matuglag ko sa tapin sa krasada. Usahay tapat pa sa imbornal. Ganun nga manghasik siya. Tungod sa iyang kahubog, naunay ito niya og pusil at tay ang igsuon. May kaya man, naman may kulolo na ito'y shop, ito'y talyer, ito'y unag yung talyer, di napita. Kaghan yung nakaton, trabaho diya sa talyer, mga welder, mga mason, mga polsterer, kay mga hamtog sa kanan. Kaya nga na, mo ditong lolo. Nanay mga shop. Nanay shop akong mga kaila. Ngayon sa sus, grabe ito. Oy, may kay pangamot. May kuno kay pangamot. May nalang sa kay, ingon sila nga, bisan o naasyay, kaya siyempre kay laki, kaya siyempre nagsaling nga na kwarta, kaya may tumiyong pusil. Trabaho sa to siya sa to sa tanaw. Batong, siya ito'y may kayo mong binto, sunod ko na ito sa kanang Usi o Galil, sa Israel, kaya ko na nung pupyahod, basta may lagi. So, ningon sila nga, bisan tuod o nato sa mga kahuyangan, saan ko yung ginikanan ko yung kahuyangan, pero natabunan sa iyang kayo. Manindot to. Sa itong kahuyangan, kung tibangon pa siya, at least, makapasar ko, no? Ni Sharon Cuneta pa, no? Tinimbang ka, ngunit kulang. Gitimbang ko ka, ngunit kulang. Pero siya kung tibangon to, pwede lang matabunan, ang iya nga bati kay di patigbabaw mo dyan ka, maayo kayong tao, yung anak, kumayo kayong managad. Mura sa gunag ako, usahay, siguro, mga lamay yun sila, mga lagad yun, niya, pinaasay, pagkasaputong usahay, nagsugod na biya, lagot sa kong, naam sa mga edad-edaran nga, usahay, masapot na ta, ginoon ta, ginoon ta ni lahos, makontrol ang tagin nako, ba? Sumuingon sa labi nagahapon, kay lagay birthday na to, ningon nga, congratulations, happy birthday, salamat sa Diyos. 59 ako, namilit na ako, sunod tuig, dual citizen ako. Di ba? Sunod tuig, no? Pero miingon man sa nga, at least pa rin, wala man nanamo pa rin, kaya ngayon, sa ka nga, siyempre, sa puto no sahay, kay gahip sa nigo, mauba. Ay, salamat, kay kami mismo nag-justify, pero para na ako, hindot yun ang, di na lang sa puto, para watay kontra. Amen? Amen? Ako rin nasulting tanan magsuon tungod kay susama ni Santa Ana o ni San Joaquin o katong mga ginikanan ni Santa Maria o Santa Maria sayod ko o susama sa atong mga apuhan sa atong mga ginikanan doon nagito sa mga kahuyangan po. Amen? Doon na po sa kahuyangan pero ilang malipayon nga pagpaabot lain nga maabot. May mga nakakita sila sa sinugdanan sa kaluwasan o ka na mong pagkahimugso silang anak sa Santa Maria. So kini di ay malipayon nga pagpaabot usa din ni kabirtud usa ka hiyas sa to magpaabot masantos paabot lang sa grass dunay panultihon pas kinaraan
no, ang magpaabot lang. Kaya maabot na gihapon na. Kung para yun nimo. Kung para po nimo. Ay pagdali-dali. Pananglit, maingon ka. Sus, mahintag mabuutan niya kong bana. Mahintag siyempre din yung palahubog. Paabot lang. Ay, kuhay kabuot ng Ginoo. Karon yun, ako yun. Ay, labi na imong pasakitan. Ayaw. Igo ra gyud tas pagtambag. Igo ra gyud tas pagampo. Murag si Santa Monica ba? Sa Santa Monica, itong mama ni San Agustin, yun ang gisigay bunal. No? Giduslak-duslak, yun ang ipalayas. No? Malipayon na napaabot. No? Nga sa iyang tambag o siya pagampo, mausap rin gihapon. Matulid rin gihapon. Niresulta. Human sa pila katuig. Oh. So nakakita sila sa kahayag sa Ginoo. Ambot lang kung pagka tao na ni Jesus, kung buhit pa ba sila ato, pero sure yun ta, no, nga sila nakakita sa sinugdanan, no, sa pag-abli pag-usap sa gingarian sa Diyos, iya sa pag-imugso sa ila anak na si Santa Maria, ang mamahimong inahan, no, sa Diyos nga nagpakatao diha ni Jesus. Muna magisugod ni Kristo, di na ito ikawaw atong mga inahan, mga ginikanan, mahan. Uwaw ba mo? Sa itong mga apuhan. Kaya ako, sa maingon ko nga, sa katong akong apuhan, sa Domiciano, namesake na ako ba? Uutan sa to, pero lahi sa iya. Asad siya ay, matay naman tulo. Nantakas langit lo, pero kabuutan, murasag sa akong papa, provider. Pero karon lang ulahi, kay bawa na mo nga, nade sila yung pamilya. Huwag mo saan maningil. Gusto lang muila. Taga Davao, na taga Jinsan, na taga Barili. Na taga Barili, ingon nga, igsuon mo tapader. Suor dia, oy. Igsuon man kanang anak mo sa akong lolo no. Wala siya kanang akong uyuan. Igsuon man. Uyuan mo gano'n pa din. Nga, may yung sa'yo kanang apo man kunin mo sa mga laro sa pa din. Kumao ba? Alam ito, nangamatay nang to sila. Nagisubay. Bitaw, no? Baro po ito iya, ha? Baro po ito iya. Huwag ko kadungog bati. Usbo na ako, ha? Di ko mauwaw na ang kagikan kung sa akong mga apuhan, akong mga ginikanan. Morong putil na kapot. Sigurado sa kong naningkamot sa gito sila. Importante nga, ato silang iampo. Diba? Solo, mga tiyo o mga tiya, mga katiguangan, mga parinti, yun ang napagtaliwan. Salamat dahil, ha? Naka-influence sabi mo, kinsa ko karon o kita. Diba? Dili na itong imaldisyon, atong basol-basolon, mana sila. Importante nga ito silang iampo, kung kaparin tayong magpamisa para nila, aron nga, yawat na lang, makukuhaan lang mo na sila, huwag malangit na sila. Nasa to sila mga struggle, nasa to'y pagpaningkamot, and they deserve a place of God's kingdom in heaven. Mingon lang tani, daghang salamat. Bilang daghang salamat Maria, daghang salamat usab sa atong mga katiguangan. Amen? Nangamatay man, ubuhi pa hangtod karon. Salamat. Manindog, malihog. Pinalangga kong may igsoon diha ni Kristo. Sa atong pagkahuyang o pagkamasalaypon, tado nato nga itong mga katuyuan at tubangan sa atong langit ng amahan, umaingon kita, Manggiloy ang Diyos, dungga kami. Manggiloy o Diyos, tungga kami.
mga nangulo sa simbahan. Kanunay magbudlay alang sa kaluwasan sa makalag, ilabi na ang makabos ug mga hinikawan. Magampo kita Manggilay ang Diyos, dungga nga sila nga gitahasan sa pag-apod-apod o hustisya, magmakiangayon sa ilang mga pagpanghukom. Magampo kita Manggiloy ang Diyos, dungga kami. nga isip katilingban, ilho nato ang kaayo nga anaa sa matag usa, imbis hukman nato ang matag usa tungod sa ilang mga kasaypanan. Magampo kita Manggiloy ang Diyos, dungga kami. nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos mahupay tungod sa kamatuoran nga ang Dios nahigugma kanila. Magampo kita Manggiloy ang Diyos, dungga kami. nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong tupilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita Manggiloy ang Diyos, dungga kami. nga sila nga nangamatay makatagamtam o mag-ani sa kinabuhing tunhay. Magampo kita Manggiloy ang Diyos, dungga kami. Langit nung amahan, ang gahom sa imong gugma kanunay untang mag-alima kanamo. Tabangi kami aron dili kami malinga sa mga kabalakan nining kalbutana, o dili kami madaog sa mga dautan nining kinabuhia. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Padaygon ka, Diyos, amahang langit nun. Ningasan among mga masalay po. Ang panugbino nga abot sa yuta. Ginamasa kamo sa tao. Dawata kini among mga halak sa mga sala na mo'y gabayan. Ang lawas dugo ni Jesus among Diyos, kinabuhi halad sa krus. Ang lawas dugo ni Jesus among Diyos, kinabuhi halad sa krus. Pagampog kamo mga igsoon, aron ang atong sakripisyo, dawaton unta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawatan ta sa Ginoo kini sa gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O ginodawatan nga muyo kami sa mga halad sa among gugma, ug itugot nga mamihunta kaming takos pag-anhi, niyanang maong panalangin, nga imong gisaad kang Abraham ug sa iyang mga kaliwatan, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo, ibayaw niyang mga kasing-kasing, amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro, Santos nga mahan Diyos katunhay makagagawom sa tanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan Diyos katilingban sa mga santos, ug Diyos sa imong pagganti sa ilang mga panungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kami gihatagan ug panigingnan Diyos silang kinabuhi, abiyan Diyos silang pagpakiguban kanamo, ug panabang Diyos silang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kay mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kaming madaugon ug magkabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo,
Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana, Hosana sa pagkahalat sa mga kinpan sa mga tao, ang danong nga ni Salta, mga kinabuhi nga sakripisyo. Daghang salamat sa ngalan sa Diyos. sa ngalan sa Ginoo. Husana, Husana sa kahitasan. Santos kini ikaw ginuang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ng mga espiritu ron pagsantos ni magasa. Aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya pan, mi pasalamat kanimo, mi pikas, mi hatag na iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mong kong lawas nga itugyan alang kanidyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mi hatag niningadto sa iyang mga tinun-an ug maingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga giula lang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala, mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa atong pagtuo. Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Jesucristo, magkahiyo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami di sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mong maigsuon nga nangamatay na, labi na nga mong mga katigulangan, kaparentihan, kataliwan na. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himo kami angayan nga mag-ambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inan nga ulay sa Dios. Ni San Jose, yang esposo, sa tanang mga angeles sa mga santos, ang nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila may kong daygon, amo ikaw nga ibayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Ihatag nga na kanimo makagagahong nga mahan, yes kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon na tumadasikon nga pag-awito na mapulong yung itudlo ka nato. Amahan namo, nga anaa ka sa mga langit. Pagday mo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dawtan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo man ang kingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong matinun-an, sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagdang daghanamong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausang kanimo. Atong ipakita, ipadayag ng atong panag-inigsuunay, ang panagdait ug ang kalinaw. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini si Jesus, ang kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan kitang tanang gidapit, alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo nila pamay ang kalawat kanimo, apay pamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas ni Kristo. Amen.
kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. Magampo kita. O Dios, bibuti ikaw nga imong bugtong anak mahimugsog gikan sa mga tao. Aron usab ang mga tao mahimugsog pag-usab gikan kanimo. Pinaagis katingalang mga misteryo sa imong kaluoy, santusa diya sa Espiritu sa pagkasinagop. Kaming tanang imong gibusog sa kalanon sa imong mga anak. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausa. Manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan ng Amahan, ang Anak ng Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada niyo ang gugma kalinaw ni Kristo. Salamat sa Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Espes nostra salve, reclamamus, ex soleste diheme, a ti suspiramus, gementes et flentes, in lacrimarum vale. Ia ergo advocata nostra, eius tuos misericordis oculos ad nos converte. et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende, o pia, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitri. Oremus. Omnipotens Sepertini Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpus et animam, Odinium Filii Tui habitaculum efficiem meriretur, Spiritus Sancto cooperante praeparasti, daut coius commemoratione leitamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua libremur, per iondem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Adios reina salangit bitu unga Masika adios sinahan dalaygon adios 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 adios. Maayong buntag, maayong sabado kanatong tanan.